pa-counter. Tara na counter. Tara sila. Tara, may katrak. Tara sila. Masunod kami. Kumboy. Plaza. Lako po nilang plaza. Nindot ngayon nga lugar na yung Kalapi. Sa kane, mga nilang bahana o sa Katoliko. So, nangyari natin sa plaza sa Tubigon. Then, ang likod din, ang apang din is ang ilang simbahan. Kana mo na ang Alturas Tubigon Bohol na padang Makdo. Sa kilid ang Mercury Drugs. Tanawa nila ang plaza. Nindot po nila ang plaza. Good morning mga ka-Jonjons. Good morning everything. Mayang buntag sa tanan og maayong Pasko. Ni Ataron, Pasko magsaray-saray me. Ang mga cousins banding. Oh yes. Mga gulapan ni sila. Magpasyudad. Sa mga ka-Jonjons, Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas. Bote pa sila. Nakadawat na silang mga Christmas gift. Oh! Sana ba't ako wala kahit isa. Nasaan na yon ang Pasko? It's very not makatarunganon. Wow, na sila nadawat ng cash. Gigis di sama nagikan lang. Wow, thank you so much. Kanang Ate Aida, sana all bikini men. Napay nadawat ng kang saysay. Yay! Ito na sila nadawat. O sana, naaday ko nadawat. Nga kuhan gahapon. 25. Ting palit ko. Ay, naaday ko nadawat nga t-shirt. Thank you diya sa kanini ha. Kani pinaskuhan na ini. Thank you so much sa naghatag. Oh yes, big naman. Ting sibo ra jud bahala guot. Daghang salamat sa among supplier nga naghatag na yung t-shirt. Itong ipapili. So, ato ta karon magsuri-suri ta karon mga ka-Jonjons sa among danunog. Asa may patunog, wa pa ko kahibaw pug asa pud may patunog. Kay gikuan ako, gitext kan ako daneng ni Kim Ross na man si Kim Ross. Hi Kim Ross. Merry Christmas sa tanan. Gida ko nila kay magsuri-suri ko na sila the whole day. Ang mga bata, mangaon ko na sila McDo. Ag ako. Kisa kayo mong pakaon na ho. Deke naman. Ako nang i-upload ron karon. Aron di late ang Pasko ang i-upload ron sa daol. Mayong Pasko sa tanano. So just sit back and relax while we're going to somewhere else there. Pag na si Pedro, belated happy birthday Pedro. Ay, belated happy birthday Kim Ross. Kim Ross, happy birthday, belated ang birthday gahapon. Thank you. Pila naman yung edad? 9. Si Peter po na isang adlaw rin ang birthday. Si Kim Ross gahapon. Jagaho, ang birthday karon. Sana naman may matanggap ako. Oh my God, I'm joking. A few moments later. So guys, ano na Pasko sa hagna. Kaya dali may nakasukan. With my cousin. So, dito na may mag-order sa akin. Isa-isa silang order. Ang bati. Wala. Bati mga saog. Taga mga kabataan ang kauban ko. Taga mga kauban.
dito sa Milan. Sa manahin mo lang. Nag-diet kintahe ka. Ayaw mo kaye. Kaye. Masama na mo. Pamalay ka nag-diet kaye. Masama mo na. Taday pa nga na. Christmas Day. Naong yung maghas. Has katukbo nun. Ano nagtanaw ng mga kabos? Gusto mo tanaw niya magkaon. Yan na naman ang uso. Hindi naman ako sugod rin nga na. Sakto rin. Irakan mo na yung kuma. Para mo magamira, hindi na ba? Upog-grap. Kaya nga nila. Merry Christmas. So namin sa first stop na mo sa Macdo sa Hagla. Kumalahag pa niyo ito. Ito. Ano yung mga lakaw? Ano ito nung? Anywhere else. Nangoyap na ko na ka? Kesa? Hello mga ka-Junjun! Oh yes! Lain na mo na yung saksanan! Grabe natuan na ako! Hindi na mag-describe na ron of science. Can you describe science? Or what is the meaning of matter? It doesn't matter? You know why? Why? Bakit? It doesn't matter because we're blocking. Yes. No, it doesn't matter. No, this doesn't matter. I don't care. I don't care. It doesn't matter. Tanawa niya mo. Outside, and it's raining. Tanawa niya ang siwa kamong kaliwag-an. So meaning, Burger party. So meaning, naipit ang iwag. the matter is occupy space. Yes, So you are good. matter. Okay, that's all. Guys, dapat na tayo nagkilaran sa mga bata. Ito, pati ang kakapoy. Energetic dapat eh. Usarte, nagkilaran. Tagbibaran. Ano natin? Tagbibaran. So, meron tayo sa tagkilaran. Kaya daw mga pamangkin, mga aliwanos, ito sa plaza. Yes, the road is clear like this. Grabe, Pasko sa Gilaran. Dari lagi na. Oh yes. At sa amin, sobrahanan kayo. Pinagpuhan ko nun. Kaya kung saan ako rin nakatuig, nag-drive. Saan ako rin nagpinagpuhan. Dali na na. City Square. Ngita na daw ay panaskohan. Okay. Dari.
Gani kay mamili si Daog. Wow. Para po na rin mangumpra. Oh yes. Welcome to my channel. Ginger's Baby. So, na po tayo sa SM guys. Mas ICM. Pangpangita ako sa pagka. Pangpangita na mga kauban na sarato. Tadi apa nih? Takwa gawang ko na mo. Nagkuhan pa rin. Nag-atang pa rin. Nagpa-counter. Nada sa counter. Sa? Masalaman ka sa dugmol. Alay naman. Naglipad siya. Ay, pabuhat. Isig pinahinay rin silang mga kuhan. Bahin yung daniwa ko. Lagi mo bahin. Napahinga na ka na ito. What's your bahin? Ano lang? Kamu lah yang main. Kamu lah yang main tempat. Lagi mulai itu. Okay. Mga kajunjan, tungod sa mga pinaskuhan sa inyong mga anak. Muna na resulta sa isang titakak. What you wait for? Come on! Okay. 0! Pagkaluoy si Tambok. Nagsiniwang po. Tana sila. Doon may katrak. Tana sila. Magsunod kami. Kumboy. Alay na mga kachunchon. Bye-bye. See you next December. Yes, bye-bye. Thank you sa gift. And, nag-gift ko sa akong kagalingon. Na-short ko sa akong kwarta. Nagpalit kong t-shirt ka dikis. Isa tag 900, tag 500 na laman. This is my gift for myself. Yes. Thank you myself. Yay! Takuan. So this is it. Layo. Pagtulak mo sa daran. Double XL. And the price is 500. Wow, thank you, Sal. So, ako dyan mag-alcohol na ko na may sorry. Sulit pa kanang sulit ang Pasko. Christmas round ball trip. Okay. So, ako dyan padong na ta sa Abatan River din atong latason ng Abatan Bridge nga maunay dakong naapektuhan sa linog diha sa 2015. Di naputol ning maong tulay sa dako kadamyos. Then karon naadyo na, so passable na. Dugay na ning naadyo. Inja gihimo na ning duha ka kuan to lanes lain ang wala nga bahin pa kuan usapon pikas pa patagbilaran. Ang unahan na ni is ang iskina paingon sa Antiquera. So mo na yung tuladan nga na historical ni kaadyo din sa lungsod sa Maripupok. Ay, boundary ni sa Cortes sa Maripupok. So mga kajunchons, kana ang iskina mo na paingon sa Antiquera. Then mo na agianan sa ingon nga to sa Pag-aso Falls. So ganito kisubay padong na ta sa Maripupok. So mga kajunchons, padong na ta
sa pasud sa merkado sa Maribohok, Bohol. Okay. So, mga ilang sentro sa Maribohok. Napasunahan gamay. Napatas before pa sa merkado. So, mga ilang sentro. Ini ang ilang merkado dahil sa tingkas anak pa daw nga. Kaya Manila merkado as we notice guys nga mga siradog ilang tindahan way abli ato ay usa. So mingaw kaso ang ilang kuan ay umbrella nga abli ora. So pagawas na ta sa merkado ug padung na punta sa Loon. Og diha sa unahan guys atong malabdan na pod ang iskina paingon sa Punta Cross. Medya kanina tatungod sa Punta Cross Elementary School. So diha sa unahan diha ang intersection sa kanang Punta Cross, ang historical nga lugar usab na sa Bohol. Diin usa sa mga tourist attraction edya pagkakaron sa mga istorya nga ang dagat kuno diha o kana mao na pampadong sa Punta Cross. Ang ilang dagat kuno ni atras sa taas na ang ni atras ang dagat gumikan sa Linog. Okay, so mga ka-junjos niya sa taas sa lungsod sa Loon kanang inyong makita karon guys kaning nangatugtog mo na ang ilang simbahan sa una nga natugtog gumikan sa Linog at karon ang parog na ilang ang simbahan. Sa kanang sunod naman na ilang plaza ug mo na ilang Belen nga mag-contest sa katong Bohol Belen contest ug nahimong silang second prize. Kini mo na ilang daang merkado nga napaghapon nagkaan hapon pero naa sila pag-merkado nga gitungkod ko pa sa unahan pero bibog yapon ni Danhe. Adto sa unahan po Danhe mao ilahang munisipyo. Lagdo ng ilang mga kuan lagdo ang simbahan sa distansya po sa merkado, distansya po ang ilang eskwelahan sa elementary o ilabi na ang munisipyo distansya kaadto. Libin na ron ang ilang itokod nga kanang na ay bagong merkado. So that's it guys, paingon na punta sa Calapi, Bohol. From Loon to Calapi is distansya pod. So watch up guys kay i-update ko na ho aning abot po na to sa sentro sa Calapi. Panilang bagong merkado. Bagong merkado nila. Merkado di Loon. Loon di merkado. So ka-junjos ka nang nasa atbang mo na ang Isla Sandingan din sa sa ginimong nga tourist attraction din sa Loon, Bohol. Diin naanay mo ang Hugot Road. Sa kini ni mao ni ang iskina paingon mo to iskina paingon sa Hugot Road, Loon, Bohol, Sandingan, Loon, Bohol. So mga ka-junjos mao na ang iskina paingon sa International Fishport nga ipanagidsahan ug wa ko na sa job sa Altoras Group of Companies kini nahimutang gyapon ni sa Loon, Bohol. So mga ka-junjos sa wakas na nandiyan tapadong sa sentro sa Calapi, Bohol. Kana mao na ang iskina paingon sa Pulang Juta nga itong i-feature last week o sa dula-dula pa itong Pulang Juta nga ito Pulang Juta kanang unahan mauna na ang sentro sa Calapi, Bohol. Yes mga ka-junjos atong malabdan ron ang ilahang karaang simbahan nga diin dako ni nga simbahan sa Calapi, Bohol. Yes kaning makita dani kaning unahan. So kaning man ilang plaza dako ko ilang plaza nindot nga lugar ni Calapi sa kani mao ilang simbahan o simbahan sa Katoliko. So diba dako nindot ang soda na nagasimbahan ko diha dako jud ang soda diha mura na katedral nga tuan kaning sa unahan ang ilahang merkado. Kung nagdikit-dikit na ilang mga establishment dan
Sa kanang ilang merkado guys, niagi naghapit masunog sa bago pa nga nahuman. Murag nakahinumdum ko nga murag diha ni hapit ni masunog. Sa matulay kay na paanang pa. Kining kalapi, bibo po ni siya kay napo ni mga isla. Sa napo ni college ning kalapi ang Baiso Kalapi Campus. Sa unahan ato makita ang Baiso Kalapi. So yes, kasi silang mga courses na i-offer sa Baiso Kalapi. Ato malapdan. So dyan na natatungkol sa Bohol Island State University Kalapi Campus. So ako po na nga eskwelahan guys. Kining Kalapi Campus. Di nag-offer po ni sila og nagkalaing-laing kurso. Yun dya, padong nga taron sa kanang Tubigon Bohol. So aha mong i-update aning padong nata aning abot na nato sa kanang Tubigon Bohol. Okay, just stand by. So na nato sa plaza sa Tubigon. Then ang likod din ang atbang din is ang ilang simbahan. Kana mao na ang Alturas Tubigon Bohol na padang makdo. Sa kilid ang Mercury Drugs. So tanawa nila ang plaza. Nindot po nila ang plaza. Okay, muli punta kay ngita silang ban. So ikipaggutom na sila. Trabaho na mga ni-apring sikiri doon eh. And sa kanang atbang na mga na ang terminal ay sukatanan ng ticket para sa Cebu. Ang merkado na eh, kanang nadali sa kilid. At matulad po ito. Kanang sumana yung sukatanan. So malipot na kay nita nagkikiri. Wala yung mga apring sikiri. Malipot na nila na yun. Nindot nilang plaza. Sa labi na ng gabi. Nagkalit sila mga live dahil sa usap putis. Pinapil ko. Basta dapat nilang bilin. Kaya sa pinapil ang Tubigon sa bilin making contest province-wide. Kana mo nang ilahang simbahan. Sa apektado po nilang simbahan sa Linog. Katong 2015. So tanawa naglibot-libot na kay Way Apre nga Bikere. So moderate na naman ta. Padong nata sa Clarin Bohol guys. Update mo na ako later na nag-abot na to tapos sa tungod sa Clarin. Okay? Mga kadunjas na tatungkod sa kanang Materday College sa Tubigon Bohol. Ako po nga eskwelahan sa kani mga ni ang Buhiko 1 main office. Daw na po sa sentro sa Clarin mga kadunja. Oh yes. Big boys tos lobuwa. Tos lobuwa. Big boys. Nakauman pa kada ni Rocky kato nag-aton tagkuan. Kana relief goods dito LGO bitaw. Para bibuha sila. Pera. Clarin Public Market. Mga sirado ilang. Wow. Ilahang simbahan. Mga sirado. Simbahan sa Clarin. Kato siguro ilang i-entry sa bilen to ha. Na 56 na ni oh. So, ito yung sentro sa Clarin mga kadunjas. So mga kadunjas, maunay po niya ang sentro sa Buena Vista. Wala ko ka-video sa sentro sa kanang inabangka kay nakatuko pastilan ite. Diyan na maunay ilang sentro sa Buena Vista. Padong napunta sa kanang Hitafe. So na po mong i-update later. I-update mo na later. Nag-abot na po nato sa Hitafe. Okay? Stand by. And now ni anak kita sa sentro sa Hitafe. As we notice guys nga nag-anam na dyan o kangit-ngit na mo na ilang plaza sa Hitafe Bohol. And after this is ang lungsod sa kanang katong iskina paingon to sa patalan sa Hitafe. Na mo na ilang simbahan. Nisubay na ta sa nasudnong dalan paingon sa
lungsod sa Talibon mga ka-Junjuns. Okay, again standby na kay kanang murag ngit-ngit na rama po nagsugod ng mga suga o bangsiga. So mga ka-Junjuns, gabi na dyan mga ngit-ngit na dyan mga truck na nagiging mga suga dyan ata sa street nga daan paingon sa sentro sa intersection sa kanang Talibon sa paingon intersection paingon sa Ubay. At yun mga ka-Junjuns, hindi ko man ato dahil may manglakto dahil may ato may agi sa ilahang bagong integrated bus terminal din sa Talibon, Bohol. So masod na ta paingon sa integrated bus terminal sa magbas mo na nga sa highway paingon sa Trinidad na ano. So na ta sa integrated tungod sa integrated bus terminal din sa Talibon, Bohol mo ni ilahang new constructed o nabalina na po na integrated bus terminal din sa Talibon, Bohol. Din nagkakaroon ng mga kasaroan ng mga bound to everywhere, sa Pilaran, sa Ubay, at karon padong na po sa intersection sa padong sa sentro sa Talibon o padong sa Trinidad. Okay? Sabay na po tayo nalikitan. Ano po mga Trinidad? So, mauni ang iskina nga paingon sa kanang Bien Unido, Bohol. Kani na mauni. Maoto ang iskina paingon sa Bien Unido. So, sabihin na dyan guys, paingon na sa Ubay. Ako i-update later kay kurang kapoy na gazon. Putas na po. Kasi manihapon ko na niya ato sa Ubay na abay update. A few moments later. And now mga ka-Junjuns, padung na taas sa pasulod sa kanang sentro sa Ubay. Ito ilahang merkado sa mangita tao sa kanang sa masigabli ang sky's the limit. So, yan na. Yan na pa sa sentro. Okay. So, ang kanada na unahan mo na ilang merkado. Karena kasi nilit mo rin ang si Ariel na to ang komprahanan. Kana mo na ang tendency na may kado din sa Ubay mo mo. So, muli ko ta kay one way man. Naman ang ilahang plaza ya ang nilit ang simbahan. Simbahan sa Talibon di Ubay. Kilid na guys, ang Holy Child kanang academic sa Ubay. Kaya mo na ilang terminal sa mga bus terminal. Karon o gabi mo na ilang sky's the limit, pero sorry kay wala yoy mga naninda ay Pasko man lagi kasi pa maninda. So si daw ang resulta dani ron manguli nga putas ato nalaman man ni hapon aning abot sa bahay. Ja. Dito sa Tagalisya kay aron magkakaroon ta og sakto. And now finally ni abot dito sa Alicia mga ka-Junjuns, ngit-ngit ka ato ang plaza dito na tagulig ang tutasan na. Daghang salamat ug mayong gabi. Shout out time mga ka-Junjuns. Oh yes. Unang-una may kami ka-shout out kay Justin Boholano. Okay. Pa-help sir for my house. Okay, humana ako lang dikit na ng house of representative. So, may shout out kay Justin Boholano. Thank you so much. Another shout out, may shout out kay Clara Climaco. Hello John. Ako starring John ko diha John ha. Oh yes, thank you so much. Ma'am Clara Climaco.
Another shout out, mega shout out kay Julian Bentayo. Kuya Junjun, pa-help ko sa akong vlog. Be blessed. Okay. Ako lang i-help po. Tanan ako mga kuan. Mana. Another shout out, mega shout out kay Hi Girls Vibe 666. Okay, love you so. Thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Inday Ginny Dili TV. Ha, grabe na akong katawa dyan. Watching from Norway. Okay. Mega shout out kay Inday Dili TV from Norway. Okay, thank you so much. Mega shout out kay Elvira Hinautan. Oh yes, thank you so much Elvira Hinautan. Shine all. Oh yes, thank you so much Ninjo. And of course, mega shout out and thank you so much Lead Star Kaber Hinautan. Okay, Susina Karyas Hinautan. Susina Hinautan Karyas. Okay, Elvira Hinautan. Okay, sa Benz ni Toda. Sa inyong pag-imbitar na sa panihapon pagkahumana mo sa amo ang kanang Round Bohol Tour, Christmas Round Bohol Tour pagkagabi sa lamian nga pagkaon og diha boy red wine. Okay, thank you so much og may paber pa jud. Daghang salamat ninyo. Lead Star Kaber Hinautan, Elvira Hinautan, o Susina Karyas og sa Benz ni Toda. And of course, mega shout out kay Elena Ito nga nagtanaw sa nakaroon sa Japan o sa ijahang mga anak na natuwa sa Japan, sa ijahang hobby. Oh yes, thank you so much Elena Ito. And of course, mega shout out kay Insan Nina Olivar YouTube channel ni Nina Olivar. And of course kay Teacher Sabina YouTube channel. Also kay Mark Dulusinda YouTube channel. And also mega shout out sa ni Vern Heronimo o ni Jijan Heronimo nga naa sa Sarangani Province. And of course mega shout out kay Mama Willie Garcia o kay An Garcia Golapa o Litlet Garcia Mercobio ato sa Laguna. Okay, thank you so much ninyo sa kanunay nga pagtanaw. And of course, mega shout out sa YouTube channel ni Robisi Magkala and kay Mark Golosinda YouTube channel, kay Melvin TV YouTube channel, kay Just Bakmoto Vlog, kay Julius TV, J Bacolpo YouTube channel. Okay. So, daghang salamat din tanan og labi na, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV, and click the notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. O palihog pod pagtanaw sa mga pahinomdom kay Ijawat pod, Ijawat nalaman pod. Thank you so much again, and Merry Christmas and advance Happy New Year to each and every one of us mga ka-Junjuns. May na lang ko, salamat o goodbye.